Ay sus, ayaw na gud sida kag istorya dira, ma'am. Ali na sakay na kay madugay ta. Sige, musakay ko, bantay managnaay manuslok sa kong luyo. Ay sus, ug naga ni manuslok si muloyo pasag daira na. Pasagday sa imong mata. Sige na, larga na. Sige ma'am, kay larga na ta. Bulo sa sakaya. Oh shit! Hulong sa! Ha? Ngano man, ma'am? Unsalan man ni sigig panuslok sa kong sampot. Wala may nanuslok, ma'am. Wala sa imong mata. Nganong pwede man yung basa akong sampot? Ay, kasapot, ani. Uy, hapit na oras, oh. Malit na ako sa kong trabaho. Wa pa man gyapoy na masahiro. Lalalalalalala. Ang ako maning maestra sa una, oh. Naghatang siguro ni kasakyan ba? Ha? Karon ka. Makabalos sa ko sa imuha. Sa una imo kong gihapak-hapak og chok. Karon, tusokon ti ka sa akong giadakan nga chok. Ma'am! Uy, bulbulon? Grabe si ma'am. Wa magigalimot sa ko, Kisa may malimot nimo nga perti man nimo pakabadlungon na sa una. Kana gani magkasi ko sa tubangan nga imo ra kong pautgan. Ay, dili po dagway, ma'am. Oy, kinsa man po dili maibog sa imuha nga perti man po nimong pakahubaga. Magsuot pa jud kag perting ni pisa, perti pa gyud pakaklaro ha. Ay sus, murason pa jud ka bulbulon. Unsa man, namasayra na di ay ka? Oo, ma'am. Kaloy-an sa Ginoo. Habal-habal na ko. Aw, maayo noon. Pasakyan na lang ko. Sige, ma'am. Unya asa po di ka ihatod. Dito lang ko sa may eskwelahan. Aw, sige, ma'am. Diri ka sa tubangan. Unsa? Nganong anak mo kustubangan nga wa mo kailain sakay? Maugali, ma'am. Muhangad manggunis siya og dili siya sakyan sa tubangan. Matay, pahimulos naman na imuha bulbulon. Dili mangguna pahimulos, ma'am. Ikaw og di ka musakay. Wa na rabay laing na masahiro dire. Ug wala jud ko magdali ay. Di jud ko musakay nimo. Ay sus, ayaw na gud sida kag istorya dira, ma'am. Ali na sakay na kay madugay ta. Sige, musakay ko, bantay managnaay manuslok sa kong luyo. Ay sus, ug naga ni manuslok si muloyo pasag daira na. Pasagday sa imong mata. Sige na, larga na. Sige, ma'am, kay larga na ta. Bulo sa sakaya. Oh shit! Hulong sa! Ha? Ngano man, ma'am? Unsalan man ni sigig panuslok sa kong sampot. Wala may nanuslok, ma'am. Wala sa imong mata. Nganong pwede man yung basa akong sampot. Na, yati na. Nisirit po noon yung buhanga.